Kapin 200 ka mga miyembro sa Tricab Operators ug Drivers Association sa Manolo Fertich ang nahatagan og dugang pagtulunan sa mga balaod sa kadalanan, laki paglantaw sa rota nga agian niini ug ang taripa sa plitihan Pebrero 3 ug 4 ning tuig. Nangulo sa duha ka adlaw nga seminar ang Manolo Fertich Roads and Traffic Administration ug Community Affairs and Development Office. Ang lantaga, aduna tay peace and order, hapsay o kalinaw, dili ta mag-away-away. Gaato ning istoryahan kani mga ginagmay nato ga mga pag-ilog sa pasahero, kani mga likramo sa overcharging, overspeeding. Nang inabuhi man mo, ang ato pong sakay inyong mga pasahero, napod na kinabuhi. So kitang tanan yung mga kinabuhi, pampingan na to na siya. Nitambong sa maong seminar ang mga miyembro sa Damilag Tricab Operators and Drivers Association Incorporated kundi TODA, Agusan Canyon Tricab Operators and Drivers Association, kay Lugmanan Sangkanan Lingion kun Kasale ug Dahilayan Indigenous People Tricab Association kun DEPTA. Para sa ako ma'am, kaning seminar karon dako gini katabang sa kuwaog sa amo nga tanan nga mga driver ma'am kay sa makabalo mi sa mga unsay mga bago nga balaod o mga balaod sa kadalanan sa pamasayro namo kay lisod man kay na mamasayro ta wa ta kabalo sa mga unsay mga balaod. Kini nga kalihukan usa sa dakong panglantaw ni Municipal Mayor Rogelio Enquinio nga makasuporta sa panginabuhian sa mga Tricab operators ug masulbad ang problema sa mga kulurom nga Tricab sa kadalanan. Kabahin sa 8-point agenda ni Mayor Quinio ang good governance, lakip ang kahapsay ug kalinaw.